sensitibong balita ang inyuhang madunggan. Kaya parang karong nga ginaimbestigahan sa mga otoridad ang pagkamatay sa usa ka 2 anyos nga bata nga napalgan pasado alas 10 sa buntag kagahapong adlaw. Kinsa na missing sulod sa 7 ka adlaw kun usa ka semana. Daghan ang dili makatuong sa nahimutangan sa bata asa kini nakitang wala na kinabuhi sa Sitio Dao, Barangay Kamayahan sa syudad sa Butuan. Gumigan kaya anaaman sa 2 kilometros ang gilayo niini gikan sa ilang panimalay asa ulahing nakita ang bata sa kinibuhi panahimutang sa Purok 3 sa maong barangay. Sa report sa RMN Butuan kasama kahibaluan nga milungtad sa usa ka semana ayahan nakita ang maong bata o hindi nakahatag og dakong tanghaga sa mamilya kung kinsa ang nagkuha sa bata o kung kinsa ang naghimo sa pagpatay niini. Sa pagmanubay sa RMN Butuan, gibutyag ni Police Major Ian Gilbert Lodona, ang Assistant Station Commander sa Butuan PNP, nga mismo ang ginikanan dunaw sa mga pangutana kung kinsa ang responsable sa kamatayon sa anak. At ang minang pamahayag ni Police Major Ian Gilbert Lodona sa RMN or sa Butuan PNP. Sumala sa ilaha sir, wala gid sila idea sir kung nganong naabot na sila ang bata dire. Sumala pa gani sir kay ang patang lawas karon na may gunitan nga with wipe sa kamot. And ingon sa ginikanan sir, amahan og sa inahan nga naaman sila dire. Wala gid daw sila with wipes nga gamit silang panibalay sir. So naay akong pagduda ang ginikanan. Agoy laing tawo nga nagtalaan ni bata. Kainumduman nga duha na ka mga mananambal matod pa ang mitag na nga matod pa gikuha sa engkanto ang maong bata. Apan sa karon ginapaabot na lamang ang resulta sa investigasyon sa mga otoridad. RMN News.